Yo, may buntag mga ga. Another day, another life, another blessing na no. Karon October, November 3. So, kanta balik tag duty no as raketero mga ga. So, nalang ko na bantayan ba kung nagproblema sad mo para sa kuha kaniani, yung mga bugas-bugas. Tadi siya tambal nga kuan. Natural ra no. Wala siya di siya over the counter no, pero onya nato siya i-reveal niyang kuan hapon kay duty pa man ta. Karon ligo sa ta kay mo na nakanindot igumans kalag-kalag mga ga kay di ta problema sudan. Kuto pagkaron ay sunod semana. Di pa jud ka magkuan, maghunahon naglain kay sigurado maging baboy. Di kayo magkalabad sa o no. So katulad yung tambal ang gingon siya mga ga, tambal sa mga bugas-bugas no. Makita ito bisag asa. Anak kanindot pag yun kay wala siya side effect no. Na tambal eh. Nya hapon pakita ko sila nya hapon. Karon mga ga padung nami sa among ano. Kuan, project area so. Abot lay kong gaga de kanang lagos manok. Ga. Ray. Lagos manok. So kato din plano na maulas no, maglamaw. Ato amo itong dayon to na to ga. Dayon na to. Kita na na. Video na yo. Dili lang kita mo ba? Was ka kapangan ko. Laos sa kapangan ko ba? Sir, morning sir. Sorry sir, we're late. Kasi ikaw tanang haligi ka ng tulo ka. Kiri kayo man natin. Awa, pagkuwang pa ko. Nare chicks there eh. Saan naman? Muna yung kugihan kayo mo palit ha? Puti mo ga. Damas na puti di mo ha? Hala, saan naman? Pupusit kita. Kupalay pupusit kita. Nana to siya ga. Bang ya. Hindi klaro. Legendary nga layan ni Gaga ba? Tulor ka linya nga, di gini mo malimtan. Lahat ng babae manluloko. Lahat ng lalaki seryoso. Tanduway lami kayo. Daw sa batalyon. Teh. Mura gumulipay na tami mga ga nga kuan. Ya. Sos. Nanay puno-puno sa pasto to bro. Lipay ta kay na ayo na ya. Apay. Haligyo sa kahoy sa paunon po. Da. Bunal do. Trabaho sa madre nga ga amo sa ning kauto ning kahoy kay para mahumanig sayo. Dako na gagi mga ga. Tara. Ah kahoy. Full purpose mo bagare ay. Construction da pangahoy ba? Snack sa mi, snack. Oh, buok yapon. Hobag sale, pasamot kagid ba? Dyan na mga ga, non-break na mga ga. Kaon ta. Naisod na no. Itlog. Ay, danggit.
Mangawan sa medre mga ga. Kay kuan kamusta diha pangawan mo kay basin mapas mo mo. Sa naman. Busog na mga ga. Sus. Visit na mo rin mga ga. Iguman na nilang resort ni Paring Ryan mga gano kayo. Magkig view. Lami kang hangin. Lami ay relax ay. Lami ka to go. Sa naman lami nagbusog. Ayos kayo mga ga. So relax kami din no, paabot mi sa kuan. Alauna, paabot mi sa ating tambong. Yung kay kuan mga ga. Duyan mga ga. Kuan lang gyud ni. Paris na lay kuwang. Medyo no? Paris na lang gikuwang ni. Singna mo kuan dia. Di mo katagan. Singna mo kuan dia mga ga. Ganahan magig Paris direk dendo yan no. Ga. Ga. Yung kay duyan dire. Pares na lay kuwang. Alauna na mga ga, alauna na. Tambong, back to basic na no. So, ang katunay mong kuan mga ga, plano unta nga maglamaw mi dire. So among gihangyo kang parirayan niya among lamaw ng lubi. Nakuan man no, nahali na lang lubi. So among kuan, plano usab lang sa adto na kami maglamaw sa mga ingon si Doji, adto sa ano? Adto sa imong farm. Naran mga gam, narbaho sa midre no? Sir, may hapon sir. Naling na wilabot ya do. Mana mong karon tamaga? Musaka sa lubi. Ya sa kon lubi daray. Ya, taon taman. Nahali na ko no. Adto tas to my friend. Bawi lang next life. Kayo manajero tarungan no, kayo manajero nagawa ko. So. Karon nga. Magsud mi og basa kan para puana ni. Para flooring nito, para pundasyon no, para pundasyon. Para pundasyon mga ga, so magkakot mga ano. Tara, trabaho sa midre. Daw, ubay na may gagi mga ga. Yan, ang hipos namin no. So, pwede na may uli. We're going home na sad. We're going home na sad. So, mali na ba daw mga ga no. Ito magkitag balis balay. So, na namin sa mong balay mga ga no. Sa balay naman namin sa mong ibot baskitan mga ga. Tara. Nya. Kuan ko na mi. Na-challenge si kuan sa mga si G-boy ingon siya nga. No ko basket niya, mapildi ko no, mo palit sa kuan. Sa condense niya, mo saka sa lubi ka to mong sabot nga maglamaw kami. So karon nuwa sa mi mga ga. Amo sini silang pildihon. Smoothing kay mga ga. Oh. Pakita ang pulo eh. Sabi, limutan na naman yung nangit. Hindi ka kasinot ba? Yawa. Yawa. Kisay makig-date ya. Ya, ani ko sulubon. Partida. Oh, manamig doang mga gano as usual. Papas na kadawag semua. Nagutang sa kontra. Partida, napa yung partida? Oh, napa sila utang sa mga gano, napa sila sa kunon lubig gugma. So, juicer ayos kayo. Tabo na to. Oy. So, bawa siya mga gano. Manginom sa mga juice, magtimpla sa mga. Ay, lalit sa mga pilde oh. So, nanakos mong balay mga ga. So, kung nabot mo dali nga punto nga video no, ako nang i-reveal sa inyo ano, katong ingon ako sa inyo nga, discover ako nga tambal sa mga pimples no. So, ako sang kawan ng product mga ga ha. Wait sa mo dia. So, kanina yung product mga ga. Kuha na siya. Natural na kayo na siya. Makita na to sa kilid-kilid. O sa kuhan, palibot na to. Pwede na mo siya kuhan. Take 3 times a day or depende sa mo ha. O ganahan ka, pwede nimo isabay og kaon o after meal nimo no. Kuan. So kani nga product mga ga. Kana ko gani haway sa defect pero na siya usa ka sa defect dai nga kuan. Buko na ko na kuan. Discover no. Kaya. So tara mga product mga ga, product reveal no. Tara. Saging mga ga no. So, saging. Kay
Di ta makakita og unggoy nga na bugas mga ga. So manang kaon mo og saging no kay para mo saka yung potassium ya. Ang sa dipek lang niya makabaga sa balibo pre ano. Balibo na kay ko. Yung og saging. So ayan ninyo mga ga basin da effective sa inyo hapon no. Basin para sa tag jeans. So mga siya mga no dito sa tuwang kon pagkarakitiro no. Dito mi sa kon among gibot ganiya kay nagkuan mi naghakot og bus niya. Nagkuan andam para pundasyon para ugma no. So hope ko nga magkita pa tagbalik sa kong sunod nga vlog mga ga. Amo kalimot pag comment, like, share, subscribe no. That's all for today. Anoy out. Ay mo kapulan. Bye bye.